Mamahaw na ta guys, sulo kong mukaon karon kay kang kauban wa mananumbaling. Mana. Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. Today is April 4 o Easter Sunday karon. Happy Easter sa tanan. Karon day guys, magluto ko og among pamahaw. Kaniyang lutoon. Sabay yun, kurol man eh. Di lalim guys, maghuna-huna og lutoon pamahaw guys. Maraming kalaay. Apo ko katawag sa amo di ay kay kuan. May signal. Mingaw na ko. Why signal sa mo ah. Hindi ka nag-rings na nay. Apoy matubag. Apoy matubag. Nay, kamusta man mo? Ha? Kamusta na mas tiri? Nay? Hello? Nawak mo? Kamusta na denggang tiri? Way signal din na? O bay signal? Para masalian na, pwesto na ako. Pastorya sa kong alian, nanay. Nauli na sa isa, wak pa. Kumusta man ka, day? Kamusta man ka? Ha? Kamusta man ka? Sa may mong sudan?
Sinog ba? Sinog ba nga sa man? Love you. Nguli na disleksian. Nguli na disleksian. Isa may mong gasa. Ay gasa. Tagilaman. Love you, Day. Gimingon na ba kasi mong mama? Muli lagi ko kuan, Day. Nag-birthday ni mo. Ha? Nag-birthday na naman ni mo mulis mama, ha? Ha? Ugma, di pa man, oh. Di pa man gud ugma. Dugay pa. Di pa man gud ugma. Ugma na di ka muli nga di pa man mong birthday ugma. Di pa man gud. Nauli na des ay sanay. Unsay susudan? Asa mas durami? Simba? Ako mapay ang pagluto pamahaw. Jis na. Lahi gamang kinabuhi dari kay tagdugay man mi kay tagdugay man po kung mi matug di mo ko katug gabi tagdugay mo bakod. Wala. Na kapahuay ba pud nga gamay tug sa gabi di ko katug. Mapay ang luto pamahaw nagluto ko corned beef butang patatas. Nagtimpla man ko gatos ganina. May pa, na yung mga biskwit. Magluto sa kunay. Bye-bye. Love you. Love you. Para sa Liana. May love you sa ko. Love you. Bye-bye. Pagbinutan ha. Pagbinutan sa diha ha. Kaya di pas mama kauli ha. Bye-bye. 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 Love you. Magluto pamahaw. Mingaw kadyo. Nakonsinto na lang ako makatawag ko nakasurya ko sa anak marang naulian. Itong butangan mo kuan. Ajik sarap. Hindi kuan asin. Ito guys, ito isang tubutang nani guys, garlic. Ano yung gahi naman ni? Minsan naman yung gahi naman. Hindi na mo gawas. Paminta.
mo ni guys, asa na isang igisa una. Tinood naman jud guys, gipulan na jud ko sa mga sudan diri guys. Nya kanang di lagi may makadiman ug sa imong gusto sa una sa wa pay pandemic. Makakaon migin sa imong gusto kay tagaan ra man mi kwarta kami may mo palit ug sa imong gustong lutuon. Karon sa katong anak na sa among manager may naghatod namo, di mami makadiman, maawa mami mo diman ug sa imong gustong kanon. Mao na nagagwanta ra gud mi guys, aran tang lami ay kaon ug kanang sinugbang baboy, mga nilagang nga na mga sabaw nga na di man may makabuot. Mao nang no choice. Sa bagay naanad man po kog pinubring sudan sa mo, pero nalagi pa nagsa guys nga lami jud magunahon na makaon og mga sinugba, mga kanang sinigang nga baboy nga na. Wa katubra mi singani among luto. Pero naanad man po guys, basin ni pud mahuman na ang pandemic. Diya guys ang butang ng garlic powder kay ganahan ko kay mao na si Jay magdaog kahumot. Grabe gadget guys, aron ang gadyang kapuya daring lugar hansa. Usahay tapulang ko magluto. Kaniya mang giluto kay daghan man ni na. Luto pamahaw, di na ko muluto bahala nag aning utrog sudan ninja og di na ko muluto kay agamong sudan na sarip manok ra manog isda. Mao nang wa jud guys, laminta tuglay na matapong putahi lutuon, wa may laing maluto. Isda balik-balik prito inan-unan, manok adobo prito, apritada balik-balik. Arang paula usahay magsadaan na lamang kog ginamos, usahay buwad. Grabe. Itlog nilaga nga usahay sudas buntag. Diya, kapoy magnahon naging sa lutuon. Nadya naman tapos tukuan. Makasuway po kog kaon na laman ta kog nagluto para na. Joke. Tapulan, kapoy nagduk luto-luto. Diya, laban lang kay lisod po dog paumhal ang katapulan kay manglirat mi, o may panganon. Mao nang magantos jud guys kay gipanganak man tang pobre, mao nang misag kapoy na mo kumbati lamang gihapon kay lisod og mag paumhan nga tang katapol. Naanad naman po ko guys og sudan nga pinubre kay di man pud mi datos ang mga kaon galing kog asin, sudan galing kog asin ug wa nay lain. Pero na di time jud guys nga murag lami jud ka antong mag-crave bito taglami mo kag sinugba. Sa una guys ug kanang wa pay pandemic guys ug gusto ko makaon gawas man ko. Dol ra may dari Jollibee, na poy manginasal nga na. Na poy kanang McDo. Di lagi mi kagawas. Na kutob na lamang kuskuan. Anjay sahay po di po masugot ang mga amoy nga nang magkaroon lagi gibawalan mig mag-order mga kay mo deliver na mo gibawalan sa ami. Ginamidaan nga adyo sa mo dawat og mga delivery nga na. Na. Antos. Naikagali ko sa mo kay pagtawag na gila ko nang sudan sinugba, nagsugba ko na sila kaning baboy. Manang sahay maikag ko silang sudan. Pero sagdi lamang guys. Antoson. Karning baka manggihapon ni guys, corn beef, karning bakang tanga nga nisud sa lata. Ginoo paita. Paita kinabuhi Hanang ibutang ag itlog guys. Hanang gipa uwahi. Kaya hanggi una sa agpatatas kay dugay-dugay man tumaluto ag itlog kay dali raman. Nang hang gipawahi pagbutang. Huhay. Naluto na gadyag ang karning baka. Karning bakang tanga nga nisud sa lata. Pero lami na ni guys sa ugwelain.
Lamin na ni guys, nalamang ta magreklamo kay guban gani, wa ang galigi sudan. Pasalamat na laman ta nga nagihapon tay gisudan bisag ingon ani ra. Mamahaw na ta guys, sulo kong mukaon karon kay kang kauban wa mananumbaling. Mana.